Duha ka adlaw sa dilipang fluvial procession subay sa kapistahan sa Birhen sa Regla sa Lapu-Lapu City. Si Trial gipahigayon. Kini aron mahapsay ug luwas nga mapahigayon ang maong fluvial procession. Gilauman nga libuan ka mga tawo ang mudagsa sa maong kalihukan. Ani ang report. Kini ang Fastcraft sa usa ka shipping company nga mo'y kargahan sa imahin sa Birhen sa Regla sa ipahigayong fluvial procession karong Sabado. Aron pagbansay sa rota nga subayon, tuyong mipahigayon og sea trial ang Fluvial Procession Committee kaganihang udto. Matod ni Lapu-Lapu City Councilor Georgian Ias Buok, buot nilang masiguro nga hanay ug luwas nga mahigayon ang fluvial procession, ilabi na kay kini ang unang higayon nga sa Roro Port sa Cordova manukad ang fluvial procession. Sa nakalabayng tuig, sa wala pa ang pandemya, sa pribadong wharf sa usa ka beach resort sa Suba, Basbas, manukad ang fluvial procession human sa alas 4:30 nga misa sa Our Lady of the Sacred Heart Parish sa Marigondon. Apan tungod kay wa pa kini maayom-ayom human maigo sa bagyong Odette, imotorkada ang imahen gikan sa simbahan sa Marigondon paingon sa Roro Port sa Cordova. Para ma-determine ang matistingan ang Fastcraft ang sa ihang landing area para nignaog sa Birhen unya di ba maglisod. Okay, inignaog man ana ang problema na by ramp sila prepare karon mentras wala pa. Matod ni Marigondon Barangay Councilor Emmy Bunghanoy, kinsa usa sa mga sea marshal, lakip sa tumong sa sea trial ang pagsiguro nga luwas ang pagmaneuver sa mga motorbangka nga muuban sa convoy ilabi na habig sa may punta engganyo. Gawa sa mga sea assets sa Philippine Navy, Coast Guard, PNP ug DRRMO, limitahan lang hinuon ngadto sa 30 ka mga motorbangka ang tugutang makauban sa fluvial procession. Labi na diha dapit sa may Altera sa Punta Engaño. Naa diha ang crucial part kay gumikan kay ang bawo diha labi na karon nga misulod na ang amihan. Ang balo diha nag-abot og ang sulog diha nga part. So gikinahanglan gyud nato nga i-maneuver og sakto ang ato ang mga participants og kanang ato ang gikargahan kanang yating sakyan sa ato ang mahal nga Birhen. Kaganihang buntag nasinati ang pag-uwan-uwan apan mato ni Konsehal Georgine matigayon-gayod ang fluvial procession karong Sabado. Ang Coast Guard before magsugod I know nga ang Coast Guard musuri na sila before magsugod. So kung tan-aw nila ma-determine nila nga dili gyud pwede delikado gyud para sa mag-procession. Kung di lang mausab inig Saturday, I think kugo na gyud ni siya. Hopefully, we'll pray for it. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.